makaruwar ko man nilyo ni pagbaludan. Tapno, kanayon ko makita. No, jak maura iti panangibaga na kanya kiti I love you. Hehe. Siya ko, di mangibaga kan kwa na iti magic word. Nangan nga tan ni Ansing. Anya nga ta ti aramiden na ita. Siyak nga ta, tilinaon ti isip na. Dinak nga ta kagura. No ipagak, nga gayatak kan kwa na. Nakadigos nga tan, milyon. Ay, nagtutbras nga tan. Di na pumabaybayaan ti salunat na. Ay, guraan nak nga tan milyon. No, ibagak nga gayatak kan kwa na. Mabagi nagsamot. Gaputa, babae Murayat langin nga iso ti mangibaga iti I love you kaniyat. Ara, nay ko! Nakagat ko ti dilak. Amo mo, da nakalagip kan ka, manang Ansing. Manyag paiso, Ansing. Adalakit din nakalagip kan ka. Nalagip na nga tanil yun. Nalabit akas na, manang Ansing. Ay na. Sapay la kumata. Makagat mat nilyon ti dila nata, laglagibag mat. Ay, nailakid din nilyon. Kanayon siguro ang Kanayon mo, pagkat kadilang. Paghanap na makagat, titila na. Ay, nailakid din nilyon. Kanayon siguro ang laglagipan. Nasaya at nga rin mo Nagsalita ka lang pa siya. Kanam dito anak ko. Wan Ansing. Jak may ladawan ti ragsak ko. Gapo iti panang tultulong mo kanya. Antay ta ka man na kunak. Awanan niya man na dahito nga raramida. Bueno, kanam niya dito. Nasipit ka kanya Kansing. Puray sa anak akap kapinano. Katultulungan na. Leon. Awan ti may supapak ko kadagiti kinaimbag mo. Ansing. Ay na. Nagmayata mo'y buyaan ti bibig ni Leon. Jak may latawan ti ragsa ka mariknab. Sige, meron. Gaputat tapay lagayam mangipatpatag kanya. Ay, Leon. Kunak pa'y kitin no kagura na. Pimanaw kamat nga milatan ni dinaudya pa ng sarong karmo kanya. Sige, Julia. Bueno, Leon. At nga bigsap-sapo. Lagi mo na kami. Anya day tasang Ansing. bueno. Basta, saklatan di makaamo. Pasensya kan. No andaman di mo Siyang nagustuhan. simpat ka dito. Ansing. Okay laan yun. Ay, talaga amakay ayo akin isaan ti bibig ni yun nagputi-puti. Ingat pa isa. Kasla ka purus aman sana. Amay kita matlatan ti bibig ko. Ansing. Ay, yun. Ini nga silid mo matan ti bibig mo kanya. Ansing. Leon, Bueno. Ansing. asidin ti bibig po kanumana. Naumputan ti oras ti panagbisita. Day. Sayang. Day, namputan. Sige, panawas. Ano pa siya? Taon. Taon. Ansing. Nalpasan ti oras ti bisita. Oh, si Kajel Guard. Wrong timing ka ba? Ansing. Penyelihat. Bueno. Anya ka din day tangar aramida mo. Ang sungkon. Wrong timing nga talaga dahil Kajel Guard. Kala at ti panagliday mo. Leon, apay ka di. Pakawanan na. Ansing. Di, apay ngagid daw kay ti pamakawan. Leon, Gaputa.
Saan gayam adata, tingay kari iti tunggal maysa. Aniya. Saan kagayam ay ayatan? At dan sa bali a babae iti biyak ko. Aniya. Isu awas-wasen tan ti ayan ayata ansing. Agkalaysa kami ni ti mabiit iti babae nga ay ayatan. Ay, jak kumanugot iti dayta ngay bagam, Leon. Di na kumamot panawan. Di mo aramidan kanyak ti kastoy. Agpakada akon ansing. Leon, di na panawan. Di ka umalayo. Leon! Leon! Di na panawan. Leon! Ay! Agyam, anak! Tagtagay na plagayam! Kunak no pudpud no na napasamak! Pagbaludan. Agyaman na kasi narungkaran nak manang Kadam tayo tao, tapos di ka mabisbisilan. Oh, apay nagsakit ka. Anya ka diti mapaspasamang kanina. Salawahan ka, Leon! Di ba yan? Anya ka din ay tanay pagpagaham. Ansing. Basta! Salawahan ka! Gagurgura ka! Leon!